Nakasinati og street flooding ang pipila ka kadalanan sa Cotabato City ug Davao City gumikan sa kusog nga ulan niadtong weekend. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Daw dagat na kining bahin sa Demazenod Avenue sa Cotabato City human gibaha gumikan sa kusog nga ulan pasado alas 6 sa gabi adlawng Biyernes. Gani palisura hinuon sa paglabang ang pipila ka motorista. Susama sab ang nasinati sa Pascual area sa bahin sa Rosary Heights, Mother Barangay sa maong syudad. Gipugos sab og labang sa pipila ka motorista ang baha sa kalsada sa Sinsuat Avenue. Doon na say mga sakyanan ang napalungan og makina gumikan sa taas nga level sa maong baha. Gilunupan sab kining kalsada sa Barangay Rosary Heights 6 sa Cotabato City. Butang nga nakaapekto sa mga abling negosyo sama sa mga tindahan. Matud sa ubang residente, miubas lang ang baha paglabay sa pipila ka oras. Samtang sa Davao City, gisulod sab og tubig baha kining panimalay sa barangay Buhangin gumikan sa kusog nga ulan sa susamang adlaw. Matud sa uploader, nagsugod ang pagbaha banda alas 8 sa gabi ug mihubas pasado alas 11 sa gabi. Nakasinati sab og street flooding sa barangay Matina kung asa daw sapa na ang lugar. Hinay-hinay sab ang paglihok ni ini mga sakyanan sa Torres Street gumikan sa taas nga tubig baha. Nagmugna sab og dakong balod matag moagi ang mga sakyanan sa Bahada Street gumikan sa daw dagat nga taas sa tubig. La! Kining emergency vehicle mipugos gihapon og labang bisan sa taas nga tubig baha sa Buhangin sa Davao City. Samtang kining motorsiklo wala na milahos pa diyang namatikdan ang kataas na sa tubig baha sa lugar. Daw dagat na sab ang dalan sa Bahada Davao City kung asa kining gisakyang jeep sa uploader gituklod na sa pipila ka kabataan aron makaduwal tungod sa taas nga tubig baha. Padayon ang assessment sa CDRRMO sa mga gibahang lugar sa syudad. Matod sa Pag-asa, habagat ang naghatod sa mga pag-ulan sa Davao City niadtong adlaw. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.